Dug nga bahakil tinagnaakon. Nung awam mo talaga yung pinabirong kak nga agas ni inang. Ino pa kabirong kak nga bahakil dayjay. Ay, nakaruban mo kun kan kan abis-bisi na ko na yun. Yun, nanakpay man ladtoy. Isina ko talagan. Sanunot ka nakakuwat at idog nga bakil tinagpa na akong awampay matbagibir-biro ka kung agas ni inang. Paglaki, di garod ta dabalon ko nga tinapay kin dalaw. Mga anak mampay. Pay inang. Ay ineng, mapalinti tumawat tay, tain inom mo mga tanom kang tinapay. Mabisbisinak gaminan kat nagdapuak pa'y sulimak ng lugar. Ay na. Ay, Mabisbisin ka. Unamsa. Nay. Bis ko matakanong kun kanyam akakwa. Kanag kuman ka itagpula kanya mo. Tas ikamot tinakapsot. Bagambot nga mabisbisin ka una yon. Ala, umon ati danom kun kwa. Dito inumon. Takwa. Sikati manganan. Di baling halak manganan. Basta mangangkat. Nakapsot ka garad ka. Bakit kang inang? Nay, bagi yun. ay, salamat ate. Ni kana, mabisina ko na yun. Bisina ko nga talaga. Mawawa ko. Napang-arap ini hindi kintad mga tinapay. Salamat nga ato Pwede ito gayam agas nga birbiro kam. Mabiro kam tiya sulimak nga. Kabantay ay burdong na daytoy. Pinakon ining. Kun, nanon,